RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkaning sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joy. Babe, nagdakog pagkaon ha. Gipabawanan kong mama. Di na lang tamang gawas aron mga on. Anhin na lang tas opisina. Pinangga igong tita da, kay giapilan manggid ko. Mas pinangga ka ni mama kaysa nako, no? Usahay man gani, maglibog ko kung kinsay iyang anak, ikaw ba o ako? Asa mo niya pa ingon. Anak manggid, kung magpakasal lang niya ta. Naanasad. Hisgot na sad kagkasal. Unya na lang lagi ng kasal. I-enjoy na sa gunato atong kaugalingon together. Asa naman guna ba? Moabot na niya taan ng bahina, babe. Babe, ako ra ba, babe? Nagpahabot rin ko nimo. Ready na gid ko. Ikaw pa gid ang dili ready. Babe, as long as love na to ang usag-usa, may pagsalig ta sa usag-usa, og natay faith, moabot na lagi na higayon na in due time. Oh, Daghan pa ko gustong i-prove sa akong kaugalingon, babe. Ibalato na lang guna nako, please. Husto si Ariel. Magpakasal na lang good mo. Ma, laki pa ka ng bahina? Si Ariel ang gyapon ang imong labanan? Ay usa pa may imo, Joy. Naka-graduate ka na. Managsama na kamo si Ariel nga graduado. Ug may maanindot nga trabaho sa usa ka bangko. Ma, yuta pala'y ako napalit para ninyo ni Papa. O ba maganin ako mapatukuri og bay? Ay tinuo ko, Joy. Kung mao ka na imong paaboton, mapulaan si Ariel. Kanang imong kalaki, mapulaan gid siya, ana. Mahal ko ni Ariel, ma. Nakasiguro kong nakasabot na siya nako. May kinatuban ba ang pagsabot sa tao, ha? Ayaw paabuta nga mapulaan si Ariel. Tingalig mangita niya hinuon naglain. Nakasiguro kong dili ka na mahitabo, ma. Dili gyud. Nakaila ko ni Ariel. Love kaayo na mo ang usag-usa. Og mao ka na'y naka-hold sa among relasyon. Promise. babe, invited ba ta ugma ha? Sa birthday sa kong igagaw? Ay kalimot. Birthday ugma ni Nicole. Uy, hala. Oh, Ugma pa dito, babe. Oo. Limot ka? Dugi na bitang nagsabot ana ha? Hala, babe. Nakatando na ra pa ko ni mama. Nakuyugan ako siya og masilang antisita. Kay birthday sad niya. Naasay party agig celebration sa iyang 60th birthday. Oh, conflict eh. Babe, sorry kid, babe. Nawagit akong una-una. Sorry, babe, ha? Ani na lang. Magpalit na lang sa kong regalo para ni Nicole. Babe, ha? Sorry, kid, ha? Sorry, kid, babe. Hindi naman ko makabalibad ni mama, good. Nawa, mag-isa akong una-una, uy. Sorry, good, babe. Sorry. Sige na lang, babe. Ang kalimot, wa magigahom. Sorry, good, babe, ha? Sorry, kid. Nawagit akong una-una. Nalimot kid ko. Okay. Nakasabot na lagi ko. Sige ha. Bubalik na ako sa kong table. Excuse me. Oh my God! Unsa naman lang yung ko katanga, uy? Nga nalimot ba ko sa mong sabot ni Ariel? Ay, my God! Nakasa na hinuon ko ni Ariel. Nakasa ko niya. Ay nga nung wa ka man dayon magsulti nako. Magsabot ra magudunta ko. Mao din ay hinungdan nga ingon og sa wa ka maligaw nga naghihimamat sa imong mga igagaw ug sa uban tang mga kapariintihan. Yan napahin man din ang imong huna-huna. Maulaki, ma. Nagilty ba ako niya, ma? Ay, angay lang yun ka mag-guilty niya kay mas una mong nagsabot. Kasabot ra man yun untak ko. Kung isulti ka palang dayon nako. Go! Auntie! Anong nangyari mo stable? Sayo sa mo eh. Auntie, ada ka mga di-idea. Pwede kay kang musayaw. Ay, unya na lang, Dodong. May gipanagsultihan pa ming Joy. Oh, ay, sorry. Nagkasamong tayo ko. Diyan to na mo? Okay na gaw, uy. Gamay ra ning problema ha, gaw. Dong,
Mahimo ba ko nimong ihatod sa bay unya kung mahuman kining party para makalakaw si Joy? Oh, Ma. sure, Candy. Mula ka, kakas? Akong papapason sa iyang uyab kay ay una magud ni silang nagsabot. Nya wa magkumahibaw. Kira ni mo dong. Okay kayo, no worries. Kas, sige na, lakaw na lang. Ako na bahala nga mahatod ni auntie. No worries. Salamat, Kas, ha? Ma, nakasiguro kang okay ra ka? God! Out of reach ang cellphone ni Ariel. My God! Wala ba kung mahibaw kung nasa ang reception sa party? Di sana ako makontak yung mga igagaw nga doon ako'y contact. Bisag si tita o tito nga iyang parents, dili po na ako makontak. Asa magana ko si Apason? Absent si Ariel, girl! Unsa man kayo nahitabo niya, no? Wala mo kontak ka. Gabi ipagid nga dili na ako makontak ang iyang number. Hangtod na lang karon. No idea here. Wala siya madawag sad nga nung ni-absent siya. Oh, kinsa man ning number? Unregistered man. Baga! Ano may bawa mo? Excuse ha? Si kinsa man kahani? Hello? Oh, babe, ikaw ni? Lahi lagi kag number. Abasa ko. Nagkinahanglan ko nimo karon. Abasa ko. Hain ka karon, babe. Kaya naon ko ikaw. Hain ka. What's wrong? Ngano niya ka man din sa usa ka resort, babe? Nagpalayo ka man gud sa syudad. Dinhi pa di ay ang reception gabi sa party? Yes, babe. O, wala ko makauli tungod sa kahubog. Nag-rate na lang ko groom. Babe, Oh, I love you. I love you. hey, kadiyot sa. Naunsa man ka, babe? Sa baliktanan. Tungod ginahiubos ko na mo, babe. Then, tinuwagtang na nga akong kahiubos ni mo. Please, make love to me. Ariel, unsa ba? Tukbot ko nino. Nga naman ka? Unsa may problema nimo, ha? Dili ka maningon ani, Ariel. Nagsabot na ta nga unya ko na itugyan nimo ang akong pagkababay kun makasal na unya ta. Isip mo akong regalo nimo sa atong kasal. Babe, unsa mo kay problema? Sultihi ko. Andam ko maminaw. Unsa may imong problema, ha? Nakalitan ko niya, girl. 1 month lang, ingon anak siya. Ingon sa... Doon na gid may problema si Ariel. Dako na kay siya kalainan, girl, uy. Ikaw rin magkatubag ang imong mga pangutana, girl. It's for you to find out. Oh. Ano ka? Unregistered na sad nga number. Ngunya. Sige, sa naman sad ni. Lahi naman sad nga number. Tubaga lagi. Oh, dili na ang laing number nga gigamit ni Ariel pagtawag niya na ako. Mo lagi tubaga. Oh. Hello? Oh. Unsa? Salamat nga, nakikita ka na ko. Unsa ka tinuod nga? Nga nagsabak ka sa inyong anak ni Ariel. Nagkomedya ka lang, dili ba? Dili ka kumidyahan kinihitabo ah. Ang naglikay-likay na nako si Ariel. Dili na gani ako siya makontak. Di unsa mo pagkahibaw ang akong number. Si Nicole may naghatag na ako. Igagaw ni Ariel. O ako'y namugos ni Nicole. Mabdos ko. O kinahanglan nga iya barong ka iyang kaakuhan ako. Maluoy ka. Dili ko gustong magdakong bastardo ang akong anak. Mahal ko na si Ariel. Sugpa ko nimo.
I'm sorry. Kung nakasama ko sa itong relasyon, kana tungod ra sa di mo. Tungod ra sa di mo. Ayaw kong basula si mo kahuyang. Kay kon love pa ko nimo. Kay kon kasaligan ka pa unta. Dili ka gyud unta magpakasa. Pero nagpakasa gyud ka, nakapamabdos ka pa. Magpakasal ta. Kita ang magpakasal. Tungod kay ikaw ang akong gimahal. Andam kong musustinto sa bata. Pero, dili ko magpakasal na itong babayana. I'm letting you go. Joy, How can I still love you in the absence of trust? How can I marry you, Ariel? no. Dili ta magbuwag. Dili ta magbuwag. Ikaw mo'y nagtukmod ako sa maong desisyon, Ariel. I love you. God knows how much I love you. Pero may kaakuhan ka na sa lain. Kung dili man ko maluoy sa inahan. Yes, naglagot ko niya. Naglagot ko ni mo. Pero way apil ang umaabot ninyong anak. Joy, I'm letting you go. Bisag unsa pa di ka sakit. Mahadlok na kong busugal, Ariel. This is goodbye. Nagkabuhagin mi si Ariel. Mahal ko siya. Apa nahadlok na kong musugal pa. Nabalitaan ako nga wa gyud niya pakasli ang babae nga iyang gipamabdusan. Mi-resign siya sa iyang trabaho o gihimo niyang miserable ang iyang kinabuhi. Gusto kong magmahay sa nahimo na kong desisyon. Kay nasayod ko, nakatampo ko sa gidangatan karon ni Ariel. Pero patas na lang kami. Managsama na kami nasakitan. Tini na lang kutob, daghang salamat. More power, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Ubra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Radcliffe, 48 anyos, minyo ug taga Cagayan de Oro. Punto medikal kining akong suliran. Ang kuno nako nga agresibo gyud ko kaayo sa sex. Apan ning bag-o lang, may lahi ako nabantayan sa akong organ. Aron inyo masabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Kapila gid pre. Ay, may na naikausas-usa ka simada, pre. Ah, hinaya gud nimo pre. Oh, kapila man rin mas mare sa imong asawa, pre. Aw. Kapila man mo, ha? Kami Oh. ang gubot og maka-absent kog usa ka adlaw pre. Oy. Ah! Grabe ka po anak, pre. Oy, Di pa Kapoy. panghambog. Wala gi. kapoy ka na rin niya. Kapoy pa ta sa atong trabaho. Ay di panghambog pre. Hmm. Mao nga score gid ko kada adlaw pre sa akong asawa. Ha? Kay mas maluya ko kung dili ta katirada pre. Ah! Pastil na luoy ang mari, no? Malmal di kayo, mari ni mo. Para unsa man siya pre. Ha? Asawa gud na. Oh, pre Radcliffe. Nanghambog sa dekang parilauro si mong binuhatan. Banga ang pre Lauro eh. Di na kuno sila kakaya og kanang kada adlaw. Kay maluya na kuno sila ana. Akong giingnan nga mas maluya ko ug di ko ka-score nimo eh. Ikaw no? Ako na Joy, kaso na nang kagresibo ni mo ang buhataw ay Radcliffe. Ayagi kasul-hasol da Demir na. Asam din ako ipahungaw sa lain? Sa? Hanggaw ni mo. Oh, lagi. Hadlo kang ato ko sa lain pahungaw. Di ba no? Di ka mayabag jud ka, oy. Mga tuog ta, eh. Si mga tugod taon. Wapagani ta kahimo ko an. Wapagani ta kahimo sa nanda natong buhatonon. Sa di pa ta matug. Ang tana. Kwarto na ta. Hoy. Radcliffe pa. Gilok kinong liog na ako, eh. Ngay imong kiyagan. Bisa ganahan gina siya. Makitang gito sa mga bata na. Okay na kwarto na ta. Tay na. Sige na ko. Bangaw na kain mo. Ikaw pa. Radcliffe ka na, eh. Uy, ano ko, eh. Gipadingat magkagmaayo. Wa pa ka? Ano man eh. Luya man kani siya day. Na akong kana sa nauna pan luya man eh.
mapilong man. Kinsa di maluya na pre nga kada adlaw magkamugamit ni Mari. Mo tingal yan na naluya. Di lagi ko ingon ani kanadto pre. Ha? Mikalit naman ni siya. Ay, stilan, may edad na maguta pre. Ingon man ni anak ko no, kung magkaedad na, magkaluya na lang. Di ko kadawat anak pre. Hmm? Ganap ko kayo nga kung hunahon na. Hmm? Unya maluya siya. Mao na pag-aing nun pre, nga moabot ang panahon nga huna-huna lang niya magdako nato. Unsa? Di ko kadawat anak pre. Ha? Bata pa ko eh. Unya mukalit lag ingon adto. Di ko makadawat anak pre Lauro. Pre Radcliffe. Nadismaya gid ko sa kalit nga kausaban sa akong organ. Wa gid ang tanay luya-luya bisag kada adlawon pa nako gamito ng akong asawa. Kay alang nako, mas magluya ko kung dili ko kagamit sa akong asawa. Apan kalit mo tong kaluya atong higayuna. Pero di ko kadawat ba? Mao na challenge ko. Mao nga gibanatan ginako ang akong asawa anang gabi na. Kay wow baya nga murag giyamiran ko sa akong asawa. Ugon niya. Agoy. Dugay pa na ka? Ay, hapit na day. Hapit. Ay, pagsigsaba. Uy, kini, ana. Ay, Ano ka? agay. Sakit nga akong kilig dapit sa ilaw sa diri. Dapita day, oh. Oo, sa may itong bahato na eh. Ako na hidutan na, ah? Ay, sakit lagi. Agay. Ha? Ay, pagkatawa, pre. 20 taon lalim. Nga naman ko na pre, oy. Masig may nakaon kang kontra ana. Ano siya? Pitaw pre, pasin naginalan ka na ng kinahanglang imnon aron mulahutay na ka. Di ko ganahan na, pre. Oh? Nga dependent ko anang unsa man ang mga tambalag imnon nga gipang advertise sa radyo TV aron lang ang mulahutay. Kay wa pa na sa kong edad nga magkinahanglan na pre. Bahala ka. Giana na naman ni Mos Mari ana. Basin magpangita na na si Mari sa performance ana. Sa lain na niya pangitaon. Na mabiyaan ka ni Mari niya ng paina pre. Pre, Asa ka? magtukog doktor. Unsa? Nagpakonsultat ko ni kung unsaon ni nako. Nayabag naman ka ni. Sukar ba siya nga nagluya? Murag di na sa mutaas. Di na ma-expand. Nagkahiyos man. Di ko kadawat ini dayo eh. Mauiadto ni nako doktor. Ipakonsultan ni nako naunsa ni. Ingon ani ang nahitabo dok. Nagkaluya naman ako ah. Kunya kung buwan ba kining mo climax ko. May sakit man nga mudungan ini release nako. Dinigid dapit sa akong kilid dok. Apan sa ilaw mga bahin, kini dapit sa punuan. Okay. Ihubo ko palihog sa mga karsunes o underwear. Kaya may check-upon ko. Ha? Girefer ko og urologist nga doktor. Auto. Gi-check up ko. Girekta lang akong anos. O grisitahan lang ko og paggana sa doktor. Pero wa maghiapoy alibyo. Tabangi in taon ko ninyo. Kay dili ko gusto nga mabiyaan ko sa kong asawa. Ang ako mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana, agresibo kay ko sa sex. Apan kanong kalit pala yung tawag kaluya nga akong kinatao. Ay, di naman ko makahimo. Nagsugod ni sa dihang 43 anyos ko. Hangtod karon. Sa ako na kaning edad? O na-overuse ko lang ni. Maong kalit nga naluya. Ikaduhang pangutana. Kanang mo release na ang ako ba? Kanang mo climax na ko? May sakit sa luyong bahin sa kong kilid. Wa kay ugat nga napiit ni ini? O may hinungdan nga wa na'y power nga akong organ? Ikatulong pangutana. Wa kay problema sa ilaw mga bahin kay musakit manggod siya nag-release ako ah. Kung naaman, unsa man sa pananglit. Kay nidool ako urologist.
Direkta lang akong anos. Apan, pagana ra may iyang gi-resita nako, ug wala ba'y alibyo? Ikaapat o katapusan, asa man kumuadto? O unsa pa man nga klase sa doktor ang akong duolon aron matambalan gining akong gibati. Kay mahadlok lagi in taon kung mabiyaan ko sa kong asawa. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Radcliffe. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Ako muhatag og tambag og mga solusyon, opinyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo ipadala sa itong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nindakbayan sa Sugbo. Until now, social distancing lang yapon kami sa kong partner nga may tambag sa inyong mga legal mga suliran si Atty. Eileen Bathan. I miss you, partner. Dugay na kayo kung wakakita nimo, no? Sige lang kong paminaw sa imong tambag sa atong legal portion sa atong programa. Sinaot nga magkadungan na sadta sa in the near future, no? Ang atong makutlong ang pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes the things we cannot change end up changing us. Mao gyud, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Radcliffe. 48 years old, taga Cagayan de Oro City, punto medical. Aminado nga agresibo gyud siya sa sex. Apan sa nag-edad na siya og 43, nakalitan siya sa kausaban sa performance sa iyang kinatao. Nabantayan niya nga murag kalit lang nga nagkaluya. Unya kung mo-release na siya o labi na og mo-climax na siya, may musakit tapit sa ilawom sa luyo sa bahin sa iyang kilid. Matagamit niya sa iyang asawa, maka-score pa man tuod siya, pero diferensya na gyud ang performance. Kay luya naman ang iyang organ. Ug di na pod mutaas o mo-expand ning bago lang 48 anyos na siya, gi-refer siya sa usa ka neurologist. Girektal ang iyang anus o giresitahan pa siya og pangpagana. Apan wala kunoy alibyo. Sumo kanay atong nabati sa sulat-suliran nga gipadala ni Radcliffe nga taga Cagayan de Oro City. Sa dili pa ko mutubag sa mga pangutana Radcliffe, ako nag-greet nga ako mga kaila des Mindanao, no? Sa Cagayan de Oro City, sa mayong pagpaminaw di ay ni Doktor o Doktora, no? Crisinti Idna Ricarte, diya sa Cagayan de Oro City. Nakauban ako ni silang magtiayon, mga guwapo-guwapa ni siyang magtiayon, no? Dito sa hambog ko ninyo gamay dito sa Cairo, Egypt, no? Kauban mi. Di si Mistro to Doktora Janet Dahuli sa Tangob City. O daghan pa ta diya sa mga Digracia family diya sa Tibanga, Iligan City. Kumusta naman mo diha? Si Maribeth Panilo o si Merlita Bugtay sa Butuan City. Attorney Victoria Ababa diya sa Sulop, Davao del Sur. Kumusta naman ka, attorney? O nangumusta dahil imong mami diri sa Kantauan Naga, si Kapitan Chris Ababa, no? O uban pa na itong mga kaila diya sa Mindanao, si Stephen Kirali o si Betelmi Montigo. O may pagpaminaw din nila sa Mindanao. So unang pangutana ni Radcliffe. Aggressive kaayo ko sa sex. Apan nganong kalit na lang og naluya ang akong ginatawo ug di nako kahimo. Nagsugod ni dihang 43 anyos pa ko hangtod ron sa edad ko nga bata pa. O overuse ko lang ni mong kalit ng naluya. Well, part of normal aging process gud na Radcliffe, no? Pero murag sayo-sayo rasad kay 40 pa man ka, no? Nanay atong gitawag sa ato mga lalaki nga erectile dysfunction. Unsa man ang erectile dysfunction? Kana siya, mo na siya inability to get and keep an erection firm enough
to perform sex, no? So naagan yung mga from time to time mga problema. So underlying treatment na makaapekto sa imong performance. Most especially kung na kay heart problem or na kay diabetes mellitus or taas ang imong blood pressure or taas ang imong cholesterol. Nga naman, kaya kung taas ang imong cholesterol, muklag mangguni sa blood vessel. Ato ni gitawag og atherosclerosis. Ang rason baya nga na kay erection is because of the inflow of the blood ngadto sa imong mga muscle diha sa imong penis kanang corpus spongiosum ug corpus cavernosum mo na akong mainumduman, no? So kung wako makog tambok pasag ka, no? Kung tambok ka usa nas mga hinungdan sa erectile dysfunction, alcoholic or nag-use ka og drugs or naa kay masigig panigarilyo, no? Tobacco user ka. Kaya mo ubos man ang imong for some reason ubos ang imong testosterone level. Kaya yung testosterone mo ang male hormone, no? Although naa sa mga babae, pero gamay ra tagas ni sa lalaki, or kung ngadtong mga tao nga underwent og mga surgical procedure or injury diha sa pelvic area. Kaya maapektado ba yung mga nerve supply diha sa atong pelvic area gikan sa spinal cord. No, gawas niya ani mga ako gipahingan lang nasa mga psychological reason nganong naamay gitawag na to erectile dysfunction. Kada mga depressed, kada mga anxious or stress, mo na mga rason nganong naamanta aning gitawag og erectile dysfunction. Ikaduhang pangutana, kanang mo release na ang ako, kanang mo climax na ko, may sakit sa luyong bahin sa akong kilid. Wala kay ugat nga naipit ani, ug maoy hinungdan nga wala nay power ang akong organ. Well, nahigitawag na to Radcliffe og painful ejaculation. Ha? Akong balikon sa makadaghan according to Johnson & Johnson, ang kini magong sexual act magsugod dig desire, excitement, orgasm and resolution. So kung naa kay painful nga ejaculation or orgasm, daghang mga rason. Mautaw kong panghingalan. Kung basig taas ang imong blood sugar, o simbakulag na ay enlargement, benign prostatic hypertrophy, no? Enlargement sa imong prostate, no? O sa imong problema sa imong scrotum o perianal area, o sa imong penis. Mao kini mga rason nganong naa may sakit diha o nag-abot nimo og orgasm. For those who are less than 50 years old, prostatitis or inflammation of the prostate gland, murag common na siya. Ha? So moadto gyud ka anig urologist, no? Urologist sa mga lalaki nga mga edad na og mga 50 pataas, ay painful ejaculation or frequent scanty urination, lower abdominal pain, or maabot sa erectile problem, you go to a urologist. Ug usa sa mga inunta rason po niyan labay na katong dili mag-careful kining sexually transmitted disease, especially trichomoniasis, no? So mo ana nga magbinantayon kita. Alright? So ikatulong pangutana ni Radcliffe. Wala kay problema sa ilawom sa bahin sa kay musakit manggod siya inag-release sa ako. Kung naaman unsa man sa pananglit kay niduol na ko og urologist, direktal na ang akong inos apan pagpangpagana ra man ang iyang giresita nako wala ra may alibyo. So ning duol naman ka og urologist kanang rectal exam kung walay finding siya, ma'am na ang pag-test og prostatic enlargement, no? But what about the other causes? Kung wa kay prostatic enlargement, what about the other causes nga kung hihingalan na while ago? Like katong mga diabetes mellitus, katong mga sexually transmitted disease ug uban pa katong mga infection sa scrotum o the perianal area, mo toy i-roll out. Ikaupat nga pangutana. Asa pa man ko muduol ug unsa pa man nga klase sa doktor ang akong duolon aron matambalan ko aning akong gibati kay
mahadlok ko nga mabiyaan unya ko sa akong asawa. Very very good husband gyud ka, Radcliffe, no? So muduol ka og internist. Kanang internist usa ni ka medical doctor nga nag-specialize sa mga medical problems. Okay? To rule out medical problem. Katong gingon ako nga kung taas ang imong blood pressure, na bakay heart problem, o taas bang imong blood sugar. So ma-rule out ta pinagi sa pag-perform og mga laboratory examination. Another doctor nga imong duolon is the urologist. Ha? Urologist mao gini sila espesyalista anang mga erectile dysfunction. O katong mga psychological concern nga kung ipahinganlan like katong depression, anxiety, stress, diya sa Cagayan de Oro City, naaman si Dr. Corunya diha, no? Dolar na siya. Kaning mudol kag psychiatrist, no? So mauna nga og ayo ka stress kung dili ka maka-perform. The more ka nga ma-stress, the more hinong ka nga dili ka perform. Okay? So gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association, it doesn't matter what kind of COVID vaccine, basta kay magpa-inject lang gyud ta katong mga 18 anyos pataas, no? Basta bisag unsa nga COVID vaccine available. For Sinovac, 18 to 59 years old, COVID vaccine, na siya. O kating mga, para sa mga senior, AstraZeneca, Pfizer, or Moderna, available po na siya. Okay, so, hinaot nga nakahatag ko og sakto nga tambag or opinion sa imong problema Radcliffe diha sa Cagayan de Oro City. Naka-experience ba kaninyong rapid diha, no? Hapit ko malumos na yung rapid. So, once again, hinaot nga daghan mo o naamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, dili ka mo maikog, maulaw o mangluod. Pagpadala sa mga sulat-suliran, kadaghan kaayo ming madawat diri, so di mo mangluod kundi dili mahatagan dayon og pagtagad. So, with my partner, Atty. Eileen Bathan, kami maningkamot rin nga makahatag kami og kulor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga gipaabot diri kanamo. So gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, thank you very much sa inyong pag-patronize sa among mga programa nga kami nagpabiling numero 1 nga radio station dinhi sa Sugbo ug sa akong dakong pagtuo dili lang sa Sugbo ug dili the whole of Visayas and Mindanao. Mo na akong pagtuo ha, dili na sa confirm ha, pero ang akong ma-confirm numero 1 mi sa Sugbo. So once again, daghang salamat o maayong adlaw.